Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Mayas na kanyang tanan ng mga soking tigpaminawani ng handumanan sa sakawit. Ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ng akong kaagi. Ako si Raul. Sa di pala ko sundan sa pagsaysay akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga nagulohan. Serena! Ano padal sa iyong kaagi karon, maukining usa ka mahuyang nga taga Cebu City. Ang iyong tatampo, nagdas sa nga Raul. Gikulbaan mo ko day, oy. Ano kulbaan mo ka, oy? Huwag ko may bawa kung sa reaksyon nila magpapagod. Huwag ko may bawa kung masuko ba sila or... Malipay? Oy, yot. Ayaw pag-expect yun kay pila ka percent ang ginikanan nga malipay nga bayot ang ilang mga junakis. Ay, mo naman niloong kong gipakulbaan og samot, oy, bayuta ka. Sus! Si binayot niya, oy. Nandali na, para mahumanan niya. Nilakaw si Papa nimo. May importante ko na siyang asikasuhon. Oh, sa ato pa, ikaw na lang kung may istorya, anima? May nakita pa bago di kang laing tao sa palibot? Strict pa si Mother ni Mayot. Ay, pagkilog ti abayot, pag binayot kay mapantayan niya ka. Oh, unsa man eh. Kung kamura ding duha mo'y mag-istorya, unya maghinunghong ngay pagid mo. Mas maayo pa siguro mulakaw na lang ko kay daghan pa kog buhaton. Kadyot sa ma. Kadyot lang. Unsa man. Sige na, sulti dayon. Ay, ma, bayot ko. Oh. Walang kay isulti, ma. Nahibaw ko. Ha? Naibaw ka, ma? Oh. Raul, inahan ko. O kanunay kong makakita nimo. Og na ako'y mga nabantayan sa imong lihok. Mao nang wa na ko makurat nga bayot ka. Ugwa ka masuko, ma? Nganong masuko man ko? Dili nimo kontrolado nga maingon ka ana. Dawat ka bisag unsa pa ka. Ay, salamat, ma. So, okay na kayo. Nakapagawa sa kasi mong itago-tago. Oy, di pa ko kampante, no? Kulbaan ko, Kaya wa pa may baw si Papa. Ano? Sultihan yun di mo siya? Ay, kinanglan yun nga ako sa sultihan. Bas hindi parehera sila ang reaksyon ni Mama, di ba? Unsa? Bayot ka? Opa. Ay, kasakit. Nabuwang ka na ba, ha? Pa. Kadago ni mong tao niya nagbinayot ka? Pagkining, di pala ko sa ngayon ani ko pa. Dili ni mo sa nga babae ka upamati. Pero sa ni mo, kung imo ng paundayunan. Pa. Ayaw gid ko bakit ang magbinayot ka, ha? Kay basig mapatay di ka. Pa. Kaon og daghan ha, Raul. O, ma. Pag naligaon diha, kaya may lakaw ta. Hay? Asa mo ta pa? Domingo man ron, di ba? Bitaw, Domingo man ron pang. Abi na kong manimbata. Umana tong simba may atuon ta. Na ako'y ipaila-ila ni mo na babae.
So, ko nga higala si Pare Jose o Pare Linda. O kani si Lizzie, mauni ang ilang anak. Hello? Oh, Oh, tingog Raul. Ayaw pagbinayot, ha? oo. Opa. Hi, Lizzie. Ako si Raul. Good. Lakaw, pag-istorya mo dito, kay may sabutan mi sa ginikanan ni Lizzie. Ingon anak yun ka? Hello, Moon? Oo. Oh. So, unsaon na to pag ila-ila ini kung dili ka hapit mo tingog. Pero kay baw ka, happy kay ko nga diha ko nila gitupo ni mo. Gwapo ka. Sakto imong lawas. Sigurado ko nga gwapo o gwapa gyud ang mamahimo na tong anak. Kay... Stop! Raul? Okay ra ka? Stop na, oy! Please lang, no. Maluoy ka. Di na ako ma-check. Ha? Bayot ka? Oy! Di obvious, ha, Lizzie? Dako ko bayot. Oh, please lang, no. Ano pa dito ng mga makaanak ta kay di na may tabo. Unya ang gusto mo itabo sa itong mga parents? Uy, ang iyo lang lako, no? Kanang, kuan, Lizzie, ato sa uyun-uyunan sa pagkakaroon, mangita lang niya tagpaagi ba kung saan ni nato. Kay, aron di ko mapatyan sa ko amahan. Ingon ani na lang. Makikistorya na lang ko nila ni Papa ug Mama nga. Di ti ka type. Maura na. Ingon ana ra ka simpot. Ay, sakay na ba, oy. Ano, oy, sabay sana ko. Matod ba sa akong kumare nga wa makauyon si Lizzie nimo? Unsa man? Nagbinayot kas iyang atubangan, unsa? Wa pa, oy. Laki ko adto, no, Raul. Raul ko adto. Basta di lagyan ko niya type, oy. Ayaw lagi pagbinayot? Ay, oy. Wa bala sa gyud ka maning kamot nga magustuhan ka ni Lizzie, ha? Uy, pa, oy. Di na to kontroladong utok ni Lizzie, Giingnan oy. ka kayo pagbinayot! Sorry. Paginom! Sorry pa, sorry. Ginoo ko. Kadaghan ni mong bunog, anak. Akong istoryaan ang imong amahan ini. Ayaw na, ma. Di ko ganahan nga kamo may mag-away tungod na ako. Nak. Ay, tuod di ay. Nangita to imong amigang bayot. Na ako no say tuyo nimo. Sige lang, ma. Ako na siya katuon sa iyang salon. Uy, alo! Kanagan magbunugan ng imong face, bayot. Tabo na naging kayo na og foundation. Butang nga yun na og color corrector. Ha? Kaya nga nung tabunan man ba yun? Ay, yot. Nakoy sponsoran nga usa ka Miss Gay. Huh? Og ibalista di ka og apil sa mga contestant. Hoy! Unsa? Nayabag ka? Huh? Wa para ba ko makasuway kong anak, no? Kay bao baya ka, ha? Oh, di mo mahibawan kung di mo suwayan. Oh. Unyag, masuko si Papa? Kinsa may masuko kung di lang mahibaw. Oh, yot. Yot, dako ng premyo. Sayang kung di mo suwayan. Wata mahibaw. Maayo di kayo ng butana. O kana na, mo'y gamito ni mong pangwarta. Oh, pa, imo na ni O. Ha? Uy, pila man ni? Oh. Gismil? Oh, ma. Diin mong kaininak. Nakakita na kong sideline, ma. Nak, ayaw kong inangan ni Soda kag illegal nga. Uy, wa ma, uy. Oh, Kuan, ma, nagsige kong apil-apil og mga pageant, ma. Og sige kong kadaog. tinuod. Yes, ma. Pero ay lang sabat ni Papa, ma. Nga gitagat kag kwarta kay masuko niya to. Imo na lang na, ma. Ipalit na kung sa'y gusto ni mong palit to.
salamat yun. Ay, grabe ni mo, girl. Uy, nibilap pinang ubang mga bayot ni mo. Oh. Sige, nagkagadaog. Ay, Grabe sa kong effort, no? Nanikamot yun ko kay gusto na ko nga mailan ko sa mga bayot sa akong pagkaroon na. Dili, Raul. ay, tuod, ay. Para mas magkamaogid unya kuno ka, Oh. i-refer kuno ka sa mayong laki kayon aning mga Miss Gay. Mo ba? Oo. Tutuan ko? Yes. Ibaila ka niya, ho? Paaboton ta lang kadiyot, ha? Sige, ma'am. Nakakita ba kukuni mo kausa sa usa ka pageant diin ikaw mo ay nidaog? Ah, Nahibaw ko nga bago ka pa kaayong. Fresh pa kay kasupananaw sa mga tao. Ug mo nakahuna-huna ko nga ipaila-ila ta ka sa usa ka banggiitan. ay, Nahibaw ko nga daghan siyag maayong matudlo nimo. ay, salamat kayo, ma'am. Ay, ani ana tayo siya ay. Mo ba? Siya. I'm so sorry. Na-traffic yan ko. Ah, Oh. pa? Uy, Raul! Unsay gibuhat ni mo din, ha? Siyag ako gipasabot nimo nga ipaila-ila nako nimo, Lorena. Lorena! Ah, Mag-istorya ta, Raul. oh, pa? Anak, nahibaw ko nga naglibog ka. Pertini mo suko ang bayot ko niya karon. Naibawan ako nga bayot sa daig ka pa. Tungod kay dili ko gusto nga maparehas ka na ko. Sa dihang nakarealize ko nga ingon ini ko, Ah, daghang nibuli na ko. oh, Na ako'y nauyab nga mga lalaki. Pero, pangutahan ako. oh, Maugisuway na, may suway ko babae. O mauna si maman mo, dong. pero, Makasinabot man mi. Pero, bisag kung saon ako, mugawas gid ang akong pagkabayot, oy. pero, pa, Maong ingon ini ang nahitabo. Lalaki og abahan ko sa ato, pero bayot ko sa gawas. Og dili ko gusto nga mag-antos ka, saban ako, nak. oh, kining, nabog dete, may himuan na pa kung ingon ani gud ta. Di ba wa man? Pasaylo ako na. Paw, ako'y labot ko noon sa ikasulti sa mga tao. Ay importante na ako nga dawaton ko ninyo. Ilabi ka na. Oh. Wala magid ko'y mahimo. Liwat magid ka na ako. Maong dawato na lang yun na ako nga. Ingon ana na yun ka na. Huwag ko magtahom nga mo na ito'y plot twist sa akong kinabuhi. Karoon si Papa na mismo mo'y mentor na ako. O padayon kong iapil og mga pageant. Dininala ko to. Pagtagasalamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMM!